Good vibes morning mga ka-Forda. For today's video is among gi-surprise ang among mother. So kana atong mainhan pakuratan nato na atong mainahan nga nangandoy og cellphone og relo. Arog na. Ingon ini ni mga ka-Forda. Nagtapok mi karong gabi una kay naami mga sosyohay nga mag-igsoon, and then magbahinay mi karon maong nang nakumpleto mi. Si mama aamong pakurat sa iya ha, pa surprise karon pa tang 24 o Pasko 25 sa dihang ang mapangarap kay relo man og kuano kanang cellphone unya og basig magdawat na siya sa iyang sosyo unya mo palit na siya, unhana nato na siya. So ato na siyang pakuratan karon. Watch out. Target locked. In every surprise na agyon na mga drama nga mahitabo. So dramahon sa nato ni siya nga ang iyang bahin sa susyo perti na lang gamaya kay nangutang man ni siya unay sa mua. Palautang lagi ni siya pud no. Mao nang ato sa siyang pakuratan nga ang iyahang bahin is gamay na lang kaayo para murag mubati pud siya kaguol no bago na to ibihatag atong pa surprise. So watch out guys. Moving star. May na yung dikta ko. Naubo siguro. No. Gamay ra magtubo. Ako ang kapital ang kuan. Juutang man ni di ako po iuyad karon. Ano man ang drama ani. Remember ang mga ginansya. Kay iuyad naman ni ron. Kailangan ba ito daw ko ano. So maon niya mong sosyo nga mag-igsoon, bogsoon sa Lagi ko utang, muro dyan yung mga mo. Tumak na, gigibutang di gumaw. Pangalan. Oh, hapit pa siya magduda kay ngano. Naunsa man pod ni nga wa man pod na mo gibutangan og breakdown. Nya natingala juya nga wise man pagka breakdown. So hapit na siguro ni siya makahalata or nagduduha gyud ni siya kay sa iyang 10k nga butang. So it 50 na lang ang iyaha. Wa man gay kabalik sa kapital. Siyaan niya. Kaya di siya ramang gidakog utang sa muang kapunungan. kawawa na. Pila mo? 850 ma. Dako ni gito mo. Yung expectation mo, 1,000. Ha? 2,000. Kuha po din yung situation na 50. Naman tayo naman. Alay, daw si mama ka para dili siya makuan. Ano mo yung muda? GC ang imo tayo, radyo na ulang kapitan. Lang, utang man. Ya, mabutang pa ka. Mabutang na yung pangalan mo. Nautang. Utang sa isulat, Ben. Kasi naman mo total mga Asa, kikwenta sa usap. Usaba, patanaw si mama sa breakdown niya. Oh, butang na. Butang ko ninyo pila na utang ni mama. Yung break dance ni mo. ay ko punta na yung palikon ka mo 700 kurang sa interest. Tama man ma ang kuan lang diri kay sigurista ba ang stock no di ba ko gusto why mo breakdown 150 kuan yun yung 200 ni Ano po yan? 100 way, 200 sa... oh 50 more balot Lord, mungkin. balutan ako la tagay ko Mapalita ito ang episode mo mga. kani mga pala utang dapat pakuratan. This is it, pansit. So this is the moment about na ihatag ka mama ang among pakurat sa iya ha. Pero kanang ano siyang gigisi-gisi na lang daano kay mahalata ra pud kay niya nga na more gift jud kaayo, di ba? Ang iyang reaction lantawa jud iyang mga reaction. So kamo dra mga naay mga ginikanan out there, so pakuratin na pud ninyo ang inyong mga parents, mama or papa unsa may mga wish list nila this December na kanang makaya ra pud nato. Pwede nato na ambag-ambagan mga mag-igsoon no. Party. hello sana hello sana Kuya Juan, kuratan si Ulay.
si Tiray. Ang expression lang sa dyan sa naong mother. Happy birthday to Merry Christmas! Pakurate ang mga palautang. Ano, daray mong bahe. Mama po din ako kay utang na. Tama dyan yung 8,000. May regalo po, cellphone o bilo. Ay, dili. That genuine smile, di pa gyud siya katuo. Ako ka ba ni? Ako ani dong, di pa gyud siya katuo nga para gyud sa iya ha. Ano na lang ka na, gikan sa mong mga anak ka na. Ano ma? ML! Kuya, kami, Timers. Masangla ra ba ni ma? Huwag kay plate ba? Isang Ano yung bayan? Ano na hilap na yung mga bayan? Ay, salamat, Lord, sa grasya, ang gihatag natin. Ay, mo palit-palit, Na- kang cellphone ng relo ko daw. Una Dili ko man tanong ni hatag, tapok naman tamo na hatag. Ang palo ako na napanay tambal ko ko pa. Dahil ikaw ang aking mata sa tuwing mundo'y nag-iibang dahilan ng aking paghinga. Kaya huwag mag-alala, ipikit ang iyong mata na pahinga muna, ako nang bahala. Labis pa sa labis ang iyong nagawa, mama. Pahinga muna, ako na. Makauya ko yung balito ni Anna. No, siguro ka. Ang sa dito. Mara to wala, wala ko ni. Masiga Kisa may gina na mo. Kita ka na lang ang mga ang mga bata na si katika mo. Diba, kinsa na gina ni mo lang yung kapalit mo na dyan. Daragwa pa daw, gihato din ako kasama. Dawat ako prinda. Kanang cellphone, kung ako na pag-bandel prinda. Pwede ko na prinda. Malungi ba yun? Ayun. Inyo rito mga be? Oh, gamot-amuta naman tanan si mga anak. Ay, salamat.